coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family. Nining atong santos nga misa karon atong dadon ang mga katuyuan sa tanan nga naningkamot nga makahatag og kalipay sa panahon sa Pasko, pinaagi sa mga gasa in cash and in kind.
Ipadangat usab nato ngadto sa Dios ang katuyuan sa tanan nga mga nagmasakiton. Alang sa kapuhlayang dayon sa tanang nangamatay na, ilabi na sila nga kanhiayng suod sa atong kasing-kasing ug sakop sa tuang tagsa-tagsa kabanay. Ug labaw sa tanan ang katuyuan sa media, apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Andamon nato ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining dakong kasaulugan sa pagpadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran, pinaagi sa pag-ila sa atong kakulang sa kahingpitan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
sumampo kita. O Dios, karong adlaw, gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinagi sa pagtultol sa bituon. Itugot nga pinagi sa kahayag sa pagtuo. Makasudong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon, Jerusalem, ug sidlak, kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiog, apan ang Ginoo musidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran muduol sa imong kahayag, ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila, ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mga but ang imong mga anak lalaki, ug kuguso ng imong mga anak babayi. Malipay kagayod, inigakita mo niini. Mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahina. Kay ang bahandi sa dagat, mahianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran, maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo, sa Media ug sa Epa. Ang tanan nga gikan sa Seba, magdalag bulawan ug insenso, ug mag-awit silag mga pagdayig, alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. O Diyos, tugahi ang hari sa imong panghukom.
malan ay buwan. Magmandon ta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat o gikan sa suba ngadto sa kinatumian sa yuta. Ginoo ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo magdala ug mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba magdala og mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasod magalagad kaniya. Ginoo ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus kun magsangpit siya ug sa nagantos diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus, luwason niyang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kiniibutyag ngadto sa mga tao. Apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus natao sa lungsod sa Bethlehem, sa Yuta, sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Unya, may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon, nangabot sa Jerusalem, gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natao nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod o gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron muadto ako ug musimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan ug nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang mga gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Ay ikaw, O Kristo. Makaigsuunan, ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod batid sa kasulatan kay ilaning gitun-an matag adlaw. Batid sila expert. Sa ato pa, ang ilahang kahibalo sa kasulatan halawom gayud. Ang pangutana, ngano man nga bisan sa ilang kahibalo nga mataw ang gisaad ug ang giampo nga Mesiyas, nganong wa man sila maghinam-hinam sa pagpangita kaniya. Amo ta ka pangutana bata ana. Bala ang kasulatan na gyud pulong sa Dios mo'y ilang gitun-an ug nagtudlo kanila nga mataw ang Dios nung bata sa Bethlehem. Pero ngano man nga they were unmoved, murag way nahitabo. Kung wala gani mangutana si Herodes kanila, di gid sulti. Mahitungod ining gitagna sa mga propeta. Ngano man
Ambot ni mo Padre, naghana pangutanan sa nimi. Sugod pa kay pamalandong. Hinumdom na kong sugilanon makigsunan. Dahil bata nga miuli, dahil di na ko miskwila. Ano man? Away ayo tayo, di ba? May eskwela ta, haro makaton ta. O mo, bitaw niya. Wala ka nakatunan sa eskwelahan na mo. Wala. Nga naman, ang among maestra, sige pangutana. Nya di pa kita ka maumutubag. So kay sige sa pangutana na mo, labaw na dahil siyang kinahanglan mo eskwela. Hindi na ko eskwela. Bitaw, mangutana tangano man. Naiusa nga mitubag ini makaigsuonan. One of the brilliant minds of modern times, Pope Benedict XVI. Matud pa niya, ngano kuno nga wa nila makita ang maong kamatuoran tungod kay sirado sila. Insensitive and indifferent sila sa pagpadayag sa Ginoo tungod kay kontento na sila sa ilang nahibaluan. Kumbinsido sila nga hingpit na ang ilang nahibaluan. Busa, they were not open to God's surprises. Ang gusto nila predictable nga Ginoo. Dili sila ganahan sa Ginoo nga siya mo ay magbuot kung asa padong, liko ba dire, mo straight ba dito, mo backward ba? Di sila ganahan ana ang Ginoo. Ang gusto nila nga Ginoo predictable, sila magbuot. Mao na nga wa nila makita ang maong kamatuoran. Natanawa unsay resulta makaigsuonan, pamalandungin ninyo Matthew chapter 13 verse 15. Matthew 13 verse 15. Tarawa unsay nahitabo sa mga dumuduong gikan sa sidlakan. Dili to sila expert sa kasulatan. Asa sila expert? Matud pa sa ebanghelyo. That's right. So hito sila mahitungod sa bituon. Pangutana, Kristohano na, Diyos no na, dili. Dili gani. Bawal man na sa tuwa, di ba? Astrology, reading the stars, bawal na to. Pero tanawa, gigamit na sa Ginoo aron giyahan ang mga dumuduong gikan sa sidlakan. Ang nagiya gani nila bituon ra. Mayngutang po nga shadow only of the true revelation of God through sacred scriptures. Anino ra gyud taon gani. Pero ilahang gipamalandungan o nagiya nila padong ngadto sa Jerusalem. Nya tanawa pagkigsuonan, kay shadow man lamang dili perfect revelation. Sakto ilang naadtuan primero sayop. Sayop, porting sayo pa. Ngano? Asa sila nangita? Dito sa palasyo ni Herodes. Kay ang mataw, hari man. Ang hari sa mga Hudiyo. So nagtuoin taon sila, nga atos palasyo pangitaon. So dito sila ni Herodes. Herodes nga praning. Ngano nakaingon kong praning? Tanawa. Imbis malipay si Herodes nga mataw ang manunubo sa Israel, unsay giingon sa ebanghelyo, wa siya mahimutang. Naghusa na hinoon siya. Ngano man, di siya ganahan og laing hari. Kay gusto niya siya ray hari. Di ba praning? Gani iyang gipatay ang tanan nga iyang gidudahan nga mokompetensya niya including his children. Ang iyang asawa, iyang gipatay. Kay threat sa iyang throne. Oh, praning. Wa siya malipay. Natanawa, kay hulad man lamang, shadow only of the real truth, saag intaw gamay. Ang mga dumuduong gikan sidlakan. Dito ang ending nila sa palasyo. Wrong. Pero bisan pa man ana, maayo kay na malandong gyapon sila. Nituman gyapon sila sa giya sa Ginoo bisag shadow lamang. Halap gamay ang paggiya. Kay dili lagi sila sakop sa piniling katawhan. Unya kini naghatod kanila ngadto sa Bethlehem. Mihunong ang bituon tungod gayud sa himutangan sa bata. Natanawa ha, ang gipangita nila hari sa mga Hudiyo. Unsay reaksyon nila pagtan-aw nila nga oy ang bituon mihunong sa manger, pasungan. Unya naa didto mga ultimo kay dagway. Tuwa si Peasant Joseph, si Peasant Mary.
Nya ang Diyos nung bata naa didto gahigda uban sa mga mananap. Supposedly, ang mga dumuduong makasidla ka, ma-disappointed, ha? Mo ni among giari? Mura ning dagwaya di ay? But look, matod pa sa Ebanghelyo, they were filled with joy. Wa nila tuguti the simplicity sa ilang nakita sa pagpugong kanila nga malipay. Ngano man, sayod sila. Ang ilang expectations were nothing compared to the revelation given to them. Kita baya sa makadaghan, ma-disappointed ta sa Ginoo. Kaya na natin gi-expect, Lord, I want you to answer me this way. Lord, ginahan ko akong kinabuhi, inani ang dagan. So, kaya na naman tayo expectations, taas kaya to expectations, kung dili gay mo sibo ni ana, ma-disappointed ta ni Lord. Leksyon ni nato. We learn from the Magi. They were not disappointed. They knelt down and worshiped. Liman ka ana? Enough na itong muadto lang, muhatag og regalo. But no, they did more. Despite the simplicity in front of them. Not royal, not God, not divine, but very ordinary. Sa gibuhat nila, miluhod sila o misimba. Unsay leksyon nga angay nato katuunon ay makigsuunan, we must be ready for God's revelation in the most unlikely situations. Andam ta nga makita sa lihok sa Ginoo bisan sa mga sitwasyon nga makaingon ta mura di gini mao. Simang man gyud ni. Pero saon ta man mao dinhi man ko gilid ni Lord. Mao gyud tingali ni. Ana, be ready to be surprised by God because the God we serve is not a predictable God. He cannot be boxed in. Ang Ginoo nga ato ang gilagaran is a God of surprises. This is the great surprise He gave to the Magi from the east. Unya kay andaman sila sa maong surprise, they were filled with joy. Lahi ni Herodes, naguol siya, nahasol. Ug tungod sa iyang kahasol, mitislaob siya og samot sa iyang kapraning ug sa iyang kadautan. Kibaw na taon sa isumpay sa mong istorya, pagkabantay niya nga wa na mo balik ang dumuduong gikan sa ilakan sa gibuhat niya. That's right. He became murderous and he murdered the innocents of Bethlehem during that time. Makaigsuunan, mo na dangatan usab nato. Kung ang atong expectation, ato ipugos gyud sa Ginoo. Let God be God for us. Even if it means surprising us in ways we do not expect. Amen? Atong baguhon karon ang atong pagtuong Katoliko kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat o sa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Daganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Bubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mianhi ang atong Ginoo aron kabigon ang tanang katawhan ngadto kaniya ug ngadto sa iyang Amahan. Puno sa pagsalig, mutuaw kita
Ginoo, kaluy kami. Kaluy kami. Nga ang simbahan, padayong magkabig sa katawhan ngadto sa atong Ginoo, magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, mutahod sa gawasnong pagbansay sa rehiyon, magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga sama sa tulo ka maalamong mga tao gikan sa silangan, magmanggihatagon kitag muhalad sa atong mga gasa ug mupaambit niini ngadto sa mga nagkinahanglan, magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga anaa sa daplin sa katilingban, ang mga masikiton, ang mga inutil, ang mga kabus ug ang mga makasasala, matagad ug matubag ang ilang mga panginahanglan, magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga kalag sa purgatorio, mahawas gikan sa ilang kasakitan, ug makasulod na sa langitnong puloy-anan, magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Langit tong Amahan, nagpasalamat kami sa imong mga hatag ug mga gasa nga imong gibubo kanamo. Amo unta kining gamiton sa pagdala ug pagkabig sa imong katawhan nganha kanimo, kay ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan.
Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan. Ang gihalad namo dili na bulawan, insenso og mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat nga mao sa Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang kanasuran. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santos idikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagto. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balik na. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, naghalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo ug ang tanang mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Gada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sa hiniusang kasing-kasing o gunahuna, atong awiton ang pag-ampo ang itudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kaimo anang kingharian, ahang gahom ug ang himayan. Hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Malipayon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. O Ginoo, sa kanunay ug sa tanang dapit, naguna ka kanamo pinagi sa langit nung kahayag, itugot nga mamalandong namo sa putli nga pagtuo, ug magpuyo kami sa kinabuhi, sa bugos nga paghigugma, sa misteryo nga among gisalmutan, pinagi ni Kristo among Ginoo. Padayon ta magampo alang sa tuwa mga kaigsuonan nga masakiton o nabugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton og problemado. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas ug sa kadasig, makapasalamat unta sila kanimo dinhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makaigsuunan, ang mga makinadmanon gikan sa sidlakan, naghatag kantog panag-ingnan sa kabililhon, sa kahulugan, sa paghatag, pagpaambit og mga gasa. Kay matud pa, no one is so poor as to have nothing to give, and no one is so rich as to have nothing to receive. Tataw kaayo ning kamatuoran sa akong kasinatian. Sa kaadlaw ni ana, dihay mga beneficiary nga miduol kanako o nagkanayon. Father, ihatag gud ni nga kanang token of appreciation sa naghatag kanamo sa mga nindot kaayo nga mga kanang unused clothing gikan sa US. Ikaw kamo lay hatag ana ikaw lang Father kay naikog mi kay simple ra magug kaay ni murag pugong ra magani to. Asa o unit top nito palita asa to. Maghatag. Ako mong gidawat, akong gitunol. Kaya ba mo sa reaction in town sa akong gitunulan? Iya din gigakos. Siya, wow, thank you, I'm so touched. No one gave me gifts. Kaya mo kung usahay mo yun, dato na sila, they have everything. Maglibog to sa ihatag, ay ampo rata na sila. Uy, ayaw mo kalimot nga the simple act of giving is very meaningful alang sa tao nga nakatagamtam sa maong kalipay because it means he or she is being remembered. Mao na importante nga ato ang isod sa tungon-huna mo na nga sa makausap pa pasalamatan nako ang tanan nga naningkamot naninguha nga makahatag og kalipay panahon sa Pasko pinaagi sa mga gasa sa cash, kind, prayers and services. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun. Ang Dios nga mitawag kaninyo gikan sa kangitngitan ngadto sa iyang kahayag nga katingalahan, sa iyang kaluoy manalangin unta kaninyo ug magligon sa inyong kasing-kasing, pinagi sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug ang Dios maghimo unta kaninyo nga kahayag alang sa inyong mga igsuon, kay nagsunod man kamo nga masaligon kang Kristo nga karong adlawa, nagpakita nga kahayag, nga nagdanag sa kangitngitan. Pagkatapos sa panaw mudangat unta kamo ngadto kaniya, ang gipangita sa mga makinaadmanon samtang naguna kanila ang biton, ug sa dakong kalipay hipalga nila ang kahayag nga gikan sa kahayag si Kristo ang Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Nasa ulog na ang misa, dadaan ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Thank you, take care. David sa kahimayan, mauray ang nakita, ang panagpay na magsandaron. Ulan, ang tagbalay ng iyawitan, awit na halatun, sa tanang Pasko, pagmalimayon. Bagong tuwing, bagong kinatuli, luyo sa akong mga tawi. Akong awit o lugar, laylayo, karong magmalimayon. Kasayaning tanaw, David sa kahimayan, mauray ang nakita, ang panagpay na magsandaron. Ulan, ang tagbalay ng iyawitan, awit na halatun, sa tanang Pasko, pagmalimayon. Awit na halatun, sa tanang Pasko, This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.